Lo, naningil ni mo. Insong. Oh no. Ayan mo. Lo, naningin na sa insong lo. Ay, ikaw sir, si Koan, si Nicasio Villanueva. Ay, may utos sir, kanang naay package nga gipadala para sa imuha. Then gikan siya og South Korea. Dayon ang nabayran ani sir, South Korea to Manila ra. Then Manila to dili. Wala. Then nasi bayro ni sir 4,700. Sama ni Lolo. Sira ba na to day? Tulo ka cartoon. Tulo ka box. Na tawalo mo kan pumut. Nahalina mo ka kagbasyo. Nahalina 1,700. Ikaw makani sir, si Nicasio Villanueva. Oh, nalag ay de. Oh no! Di mo may lana. Siya kulurong ra ba ni? Pwede naman dinay siguro ba? Ay, madala mo dito. Okay. Tanawag ka sa sir nga wako na handog lo. Bilang ka lagi sa ano dito. Nasi bayro nun nga 4,700. 700. Asa ko na ng cash? Oh, kinahanglan gid siya ma'am. Presyo. Bawal ang utang. Oh no! Manulis ako. Sige, ay. Naama ka dyan ah. Ano dra sir? Oh, sige. Sir, ato. Yang cash na niya ko. Ato. Pwede na, Okay na maka sir. Oh, sige, okay na, sige. Tala sir. No, paningit mo ha. Need ka presyo. So ka ba? So ka besh. Lo, karga ka lang kuno ha banlo. Lihog lang kong abri, sir. Ano ba? Grabe na.
yan, sir. Nasa layo. Alright, hinit mo kayo. Okay ka? Na-surprise na ka, sir? Ganahan na ka sa, ano? Ganahan na ka? Alright. Okay, so asahan mo Blast Star, no? Alright, so maingod to kayo ninyo, ma'am and sir. O maingod to sab sa tanang tao nga naadali karon. So sir, anyway, we are from Everything Surprises once again. Ikatulo na gid namo nga higayon diri. I really hope na surprise gyapon ka, sir. Na surprise na gyapon? Na surprise na gyapon ka? Okay na lang po. Murag naanad na gid silang sir no nga nagbalik-balik na gid mi diri. Pang third time na gid namo ni diri nga higayon nga nakabalik. So once again, we are from Everything Surprises. Lang day. Saka special person sir na gusto ko i-greet today og happy birthday! Balakpakan naman natin si sir. Ayan. So yun ani lang kaniya ka-special sir, yun ani kaniya ka-love. Nga bisan wala siya diri is gusto lang niya ipabati sa imo ha. Ug unsa kaniya ka hinigugma. Okay? Bisan layo siya sir, bisan wala siya diri is gusto lang niya maka-celebrate sa imuhang adlaw nga natawhan karon. Alright? So excited na kamo dawat sa imong mga special gift sir? Alright. Okay, since birthday ni mo sir, dira lang ka sir, dira lang ka. Okay. Daghang kay siya mga special gift na gipadala sa imo ha. Ganani siya ka sweet for you sir. Na siya gipadala sa imo nga kakanin sa Bilao. Happy birthday! Di ko pakpak, nag-video tanan. Okay. Dira lang. Balik lang, dira lang siguro. Dira lang. Okay, kay birthday ni mo sir, then naman si ma'am dari. Sige. Kisa kayo magselos aning duha no? O kisa kayo tagaan ani? Naanad na, di na nagsilas. Di na magselos. O bahino lang ninyo ni siguro. Sige, kay bayi man si ma'am. Si ma'am na ako tagaan. Sir ha? Nagka-cake imong ilong sir. Lima ako ha. Ah, lahi. Sa iyaha daw ba sa iyan? Iyaha gida. Okay. Sige lang sir, kay ipabaya sa nato sa imong asawa, okay? Alright. Since naman si ma'am po na rin napot siya gipadala sa imong ma'am nga money bouquet with roses. Happy birthday sir! Ayan, that's for you ma'am. Sir, ano yan ay mo ha? Hindi ka magselos. Hala, dihatag. Hindi ka magselos? Naan siyang kwarta? Dili na? Okay na lang. Asawa bitaw ni mo, sir. Anyway, kay birthday ni mo karan, sir. Syempre, dili lang kay kana, no? Nasab sila gipadala sa na pampahaba rin ng buhay, sir. Jollibee Spaghetti! Yehey na lang mo. Ayan. Eh, dili naman mo kapakpak. So, sobra ka busy sa inyong mga video. Alright? And happy birthday, sir. That's for you lahat. Daghan kayo ning mga pagkaon. Dali lang. Siyempre, birthday ni mo today, sir. Aside from that, pampahaba ulit ng buhay, pansit sa Bilao po. Happy birthday! Alright. Dili lang kay kana duha na ka boxer, narito ang isa. O di na lang kay hatag no. Dala naman. Dala na lang sir. Okay. Camera girl, alam ko, pakita na lang at mga gift. Siyempre birthday ni mo sir. Napot siya gipadala sa imong nga lechon manok. Yehey na lang. Alright. Aside from that, another pansit sa Bilao. Ayun, dito. Yehey! Alright, happy birthday, sir. Siyempre, kay birthday ni mo today, dili sa mawala, hinay pagkaw, nasa sige padala sa mga nga. Pampahili, sir, soft drinks! Happy birthday! Grabe ka bongga, imong birthday ka na, sir. Alright, syempre birthday ni mo today, sir. Every occasion, dili kini siya mawala. Nasa check padala sa imo nga customized nga cake. Happy birthday! Nara day mo nga. Cake na lang mo ha, ay lang to. Oh, kana na mo kay makaon man ako dito mo kaon. Labay na ng kwarta sa. Ay ang bulak. Okay, dito lang mo tang. Kay basi ka na. Okay, so happy birthday sir, lingkod.
Happy na ka, sir? Sure ba? May balo na kadaanan eh? Ako sa una, ako nakalitan pero karon kung nanatanan ako. Kurang. Okay na kayo sa yan. Kurang kami. Hindi, pabayron pa man gyapon kanin. Saan na natin eh? Okay na gyapon. Sure ba? Paninglong ka na mo daan. Basta ta magpadayon. Oh. Wala siya pagkulay. Kortahan si sir. Nasi korta. Sige, unya na lang sir. Ikaw man, bayranin mo. Oh, unya na lang. Joke lang sir. Alright, so syempre birthday naman today. Excited na kayo ba ang kinsa kahatag ganing surprise? Ah. Ate ako nagyan. Inyo ang anak nyo ha? Alright. Since kabalo na magkakagkisag hatagan ni Sir, sa napod siya mensahe nga padala sa imo ha. Okay, sa inyo daw ni ma'am. So ako lang basahon, okay? Paminawa lang sir. Hilaki-laki pag gamay sir ha. Joke lang. Alright. Tawa naman dyan. Wow. Hilaki sir ha. Joke lang. Alright. Happy birthday pa. Wish ko para sa imo agi og pagsaulog sa imong adlaw nga natawhan. Hinaot nga sa kanunay anaa ka sa himsog nga panglawas. Kamo ni mama. Ug daghan pang birthday na atong i-celebrate. Pa, bisan tuod na ami sa layo ninyo, ug dugay na nga katuigan nga wala ta nagkita. Diri sa among dughan, anaa mo kanunay nagauban ka namo. Kay lagi sa panahon nato karon, pandemic, amping lang mo kanunay, mahal naman namin kayo ni nanay. Tay, happy birthday to you tatay. I love you. Nagmamahal ang imuhang mapalangdaon nga anak na si Ma'am Arnie Villanueva ng South Korea. Palakpakan naman natin! Ayan, so happy birthday, sir. Happy na ka? Happy na. Alright. Tinood na mo hilak, sir? Tiyara na tumod pa. Tiyara na tumod. Bitaw na. Nasaan ka, sir, nga kanan yung luha is luha na siya sa kaligay. No? So, kabalo naman kita kisagahatagan ni sir, which is imuhang anak na si Ma'am Arnie Villanueva ng South Korea. Unsa man imuhang ikasulti sa iyahang gihatag nga surprise today. Og sa iyahang sulat nga gisulat for you. Response. Dali na, sir. Ang ako lang sir nga pasalamatan ako kay ilari ka po sa siglayo siya. Ila sana mo dre. Pero kami, hindi si amahano kini kanan. Nagsampit ang pagkampol ka po na. Kasag may lawas. Pasin po sa mga tuig. Maangkon ka po na mo ni. Pero basta may kinabuhi pa may kilbiya. Basta mo na na salamat na eh. Hindi ko tuhon. Kung nakadungo pa kayo kakaroon. Salamat yung ako nga may surpresa nilagi ka nimo. Hindi po sa mua. Wala na ko dama dyan. Dahil nga, ni ade sila nga nagkabanan eh. Nakatuloy eh. Pero ang ako na yun. Salamat na eh. Salamat. Para sa Ginoo. Ay, nga po na yan. Palakpakan naman natin, sir. Yay! Alright, so happy birthday, sir. Grabe, no? Nalipay gud gyapon na surprise gud gyapon ka, sir. Wala jud ka gadahom nga naa pati ay mo abot ngayon ali na pod para sa imuha. No, kay murag na anan na gid mag-surprise kay kaptulo na gid namo ni nga higayon nga balik sa inyo ha. Mo galing nga lahi nang ako ang gipadto dito kayo. Basig ako kaila na mo nako daan. Alright? So happy birthday once again, sir. Thank you so much sa imuhang response para sa imuhang anak nga naghatag ani nga surprise. Naside kong happy sab siya nga nalipay ka sa iyang gibuhat karon. Alright? So karon, ma'am, kanaman po ka diri. Alright? Napod siya gift sa imuha, money bouquet, napod siya rose. And then,
unsa pod imong birthday wish para sa imong husband? Ug unsa pod ang imong ikasulti sa imong anak nga naghatag ani nga surprise para sa imong husband ug para ninyong duha. Alright? Mike ma'am, para ako sa Salamat po. Pasalamat po mi sa Ginoo nga gitagaan mi ni Kapis kay Kabaskog Lawas, labi na si Arnie nga ihatag na mo maayong pang sa mo. Pamuyo diha. Lisod man kay mi. Muna akong gipangain nimo ni nga tagaan ko mo. Usog, basog sa lawas ang Ginoo mo ihatag na mo panglawas. sa imong husband ma'am, sa imong bana. Salamat. Wish ni Pag mic ma'am. Wish ni mo siya nga. Oh. Nalagi siya. Masalamat po kung bana nga. Buutan po, dili siya. Sweet. Buta si Ano Sir. pa ma'am? Dili man na siya plaway na pagod. Love kay mo ma'am. Tugan. Kinsay ba kita? Yan mo lang. Lahi man lang sa una god. Lahi man sa una god, kaya plaway. Karon kami dili. Sweet na talaga. Sweet na kayo mo ma'am. Oy, sa una. Sana all na kayo. I-kiss daw si sir ma'am. Para makita naman kung sweet mag sige na ma'am. Birthday kiss. Sir, i-kiss mo si ma'am sir. Ito po. Balas one. Kiligon man punta dari tanan oy. Dikilig na ang tanan nga na dari karon. Alright? Daghang kayong salamat ma'am. Wala na kay kadungan. Gusto na kay kadungan sa imong anak. Siya nga na on. Pag mic ma'am para madungog kasi mo anak ma'am. Ni, daghang salamat in taon ni nga tagaan mi nimo pasalubong na yung birthday sa imong papa. Tagaan mi nimo. May panglawas. Pina sa akong mga iyang mga magulang. Tagaan na yung mga igsoon. Labi na sa iyang papa nga birthday. Tagaan niya may panglawas. May kung gipangay nimo Lord. Tagaan niya kung kabiskay. Ayan. Palakpakan naman si ma'am. Alright, so daghang kayong salamat ma'am sa imong manindot nga response para sa amuang sender o birthday wish para sa imong anak. Okay, so later, unya na to ipadayon ang ato ang paghatag og birthday wish. Nalang sa mi po'y gihanda nga song prepare para sa inyo ha, sa imong sir, sa imong celebration karon. Na siya gi-prepare nga kanta o haranahan ka na mo sir. Okay? And then, aside sa harana, dapat isayaw ka na mag-sweet sa tanang mga nadiri sa iyahang tibok family. Siyempre, kamunduhasan ni ma'am. And then, musunod yung mga anak, sayawan ka nilag sweet. Okay rin mo sir? Okay, sige, hangyon tamo nga mo team dog. Dali, partner. Para sa song na gi-prepare. Dali lang siguro, kung wala ni bangko ka Sayang siyang. Yagin sa ayay. Chat. Maisa pa tuhod. Strong. Mama, Sayawa po sir, sweet na. kumusta na Tumama na. Yan. tayo laging nakikita? Miss na kita sobra. Lagi na kami nauna. Di ba pwedeng ikaw muna? Sayaw mo parang bro sa mga anak. Pangamba dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng Sige, puli mga anak. Sige, mami ka na. Kawiri saga. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata. Tana, pahinga muna. Ako nang bahala, labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna. Ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara tara.
Mag-alala, ibigin mo na. Pahinga muna. Ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa. Pahinga muna. Ako na. Alright, palakpakan naman natin! Alright, thank you so much, partner, and thank you so much sa inyong tanan, ma'am and sir. And so on? Nawala eh. Sige, later, napami another song. Sige, yan na po. Okay, so dagang kayong salamat sa inyong tanan nga naghatag og dance number para sa ato ang celebrant. Okay, balik na ito na itong bangko. Balingkuran sa nato ang itong celebrant. Alright. Hello. Alright, so thank you so much sa tanang naghatag og dance number kay ma'am. Okay, balik ni ma'am. Okay, karon, muhatag na po ta og birthday wishes katong mga anak o mga apo. Okay, so good mo ma'am. Dali ma'am. Sige, dito ka ma'am. Uy, open Japon ka ma'am. Wala exempted. Tanan nga na diri mo storya. Okay? Sige. Ibalik ma'am ang bulak, ibalik ko niya. Itas po. Ambi ma'am. Liguri. Para klaro. Alright? Karon ma'am, birthday sa imong papa, no? Unsa man imong birthday wish para sa imong papa o kung sa pod ang imong isulti sa imong ate? Tama ba? Nga naghatag ka ng surprise ka na sa South Korea karon. Sa di pa ko mawis ha, daghan kay salamat sa IIS o sa nagpadalaan ninyo. Akong wish sa akong papa, happy birthday. Hinaot ang tapaga. Atagan pa ka og kahimsog, kabaskog sa imong panlawas, ug mayong panghuna-huna. Aron makapadayon pa ka sa imong adlaw nga gimbuhaton og huna-huna permente nga ang gugma o panagdait ang magkapusa sa kay kamuron doon ni mama mabilin ng taon o ginaot ang tapang bisan kamuron duha ni mama og mabilin unta magkasinabtanay mo o mag wadyo intay laing makakuha ninyo pa lagyo mi smanoy lang na adire o pa hinaot unta pa nga di ka mawadan sa imong paglaom nga gusto ka baluko gusto kay ka nga maghiusan at ang tanan gusto pero pag naot nasabtan nimo tungod man sa atong sitwasyon ron si Arnie gusto na jud kay siya pod nga muuli pero di siya makauli tungod lang ani atong panahon og naot unta pa nga bisan pa man sa ato ang pandemic karon happy ka sa iyang gibuhat nga wala niya hunahuna pa nga naa siya sa layo kundi iya da pong hunahuna nga nagkauban di hapon tang tanan kay gusto niya nga ipadama sa imuha nga lapag kay kaniya pa bisan nagkalagyo to tang tanan pero wanya nagihuna-huna pa pinaagi sa IIS iyang gipa matud-an pa nga usa kanya kamahal ug usa kanya ka pinangga nga buot pasabot ana wa kanya kalimti kamo ni mama ug dili lang si Arnie ang naghuna-huna ana pa pati pa ang uban nimong mga anak nga tuwa sa lagyo ug unta nasabtan nimo ang tanan ug unsay hinungdan ngano ug maora po to daghang salamat. Ayan. Palakpak naman natin si ma'am. Yay! Right, kiss mo naman si sir o si ma'am. Ang aya, tayo kasi magsela sa mata. Alright, thank you so much ma'am. Napaka-sweet na anak. Alright, daghang salamat sa imong manindot nga birthday wish para sa imong papa o responsab sa atong sender nga si Ma'am Arnie nga nakaroon sa South Korea. Alright, so kisa may next. Sige na.
kani kay murag bag-o ni oh. Wala niya tong last. Giling ka rin dito. Okay, so unsa man imong birthday wish ni sir? Nga-birthday karon og gagaw mo ni Arnie? Or pagmangkon ka? Okay, sige. Unsa imong response po sa imong tita? No birthdays na ko ni Malo na nga. Sigan pagagtas na kinabuhi sa Ginoo. Absent ka rin kahapon. Oh, magampo lang tapos Milo nga. No, tatagan bagag. Na, tas na girls show. Kana ilayo ka nila sa mga sakit lo. O inount lo. Nga dili ka maguna-una og mga dautan lo bisag imong mga anak layo lo. Inat na positive lang jud atong una-una lo. Oh, salamat po ko ni Ate Arnie nga una iyang gi-surprise ang iyang papa sa na siya sa layo. Nakabuhat ra gyapon sa iya og surprise sa iyang amahan labi na sa iyang inan pod. Okay, salamat kayo. Magbilan na ko. Tas undo, happy birthday. Og salamat po sa IS ug sa padala nga sa Ate Arnie. Ayan. Palakpakan naman natin niya. Hey! Alright, thank you so much. Ihag, i-kiss mo naman si sir. Si mom at si sir. May baka magselos. Alright, thank you so much sa manindot nga birthday wish og response sa mga sender. Next. Sige na ga. Dito na ba kayo kag-dress? Dali na. Sige po. Ay na magkaulaw. Okay. Karoon pa maulaw. May pang third time na ni mo yung istorya. Alright, so unsa may birthday wish para sa imong lolo? O unsa pa imong ikasulti sa imong tita? Tatang sa puno kay bro nagila mo diyan. Ako nang urog magana iko kay first time na ako mabit niyo. Ano ko kabalo ko siya ko history. Dila ko magmay kay mapalong man. Anara. Ano, may ngunto sa tanan, ngunto naman dyan. Then, salamat po no sa AS. Then, surprise din si Lolo. Nga, what you make expect nga, mo dahil ni di ay, nga, anak yun. Then, Lo, akong kay sa imo, Lo. Padayon lang. Salig lang ko sa Ginoo sa kanunay. Hatagan ka niya kapiskay, kalikon si Lupang Lawas. Likay ka sa mga balatian. Watay lain kanang saligan lo kundi si Jesus Christ wa jud lo. Amen. Ligon na jud sa kanunay kamunduhan ni Lola bisan pa man layo imong mga anak pero naami may imong mga apo nasa duol. Muandami mutabang ninyo. Kay lo bisan pa man lo. First time na ko kaingon ko lo nga kamunduhan ni Lola binangga mo nako. Ang mga apo ni mo tanan di ay. Dayon. Si Lola po, taga-kapiskay, kalikon siya panglawas sa kanunay. Likay sa mga balatian, kay maraming dyan niya itong parang sa atong matag-adlaw nga. Liguron dyan ta sa kanunay sa Ginoo. O si Ate Arnie po, no? Salamat po sa iya, ha? Nga, bisan pa man, layo siya, naguna-una, gyapon siya. Ni Lolo, ni Lola. Nga, malipayon po si Lolo, si Lola, siyang birthday, bisan wala iyang anak tungkol sa pandemic. Na-surprise si Lolo, happy si Lolo. So, happy sa si Ate Arnie karon nga nakapamati siya. Unta, hatagan siya kapiskay, kalikon sa panglawas, sa kanunay. Ginoo nga, giyahan siya sa kanunay, sa iyang trabahoon, sa iyang paglakaw dito, bisan tuod na siya sa layo. Layo siya namo, pero kami tuod nga iyang mga pag-umangkon, gimingaw na bepod miniya. So, maura po to ako ang ika-sulti diyan. Happy birthday lo then mahal kay tika lo. Ikaw po na. Kasi magselos, i-kiss na. Kiss today? Oh. Wala dai to. Appeal sa package ang kiss. Ayan. Thank you so much langga. Napaka-sweet na apo, no? Ayan. Pindot kayo iyahang wish pod sa iyahang lolo. Respond. Sakto gid kayo nga. Wala gid tayo lang saligan kundi si Christ. Okay. Talagang kayong salamat ma'am sa mga words of wisdom. Kinsa pa man? Alina? Sige na. Elizabeth, go. Kinsa pa? Tira. Makita ba tong audience? Ayan, dara mo mga audience kay init kayo. Say hi! Hi lang mo, hi!
Ayan, si Pastor. Ali, Pastor. Ayan, si Pastor next na to. Pasultihan. Okay, Pastor. Lingkuri, Pastor. Maingod to. So, birthday sa ni Sir. Ang sa may mga birthday wish pag Pastor or declaration, no? Not mga declaration, good. Okay. Salamat kayo nining ako nasaksihan ikaduha sir, ikaduhan ikatulo na nga pag dual dire ingon nga sa gyapon ang Dios nagapanalangin kaninyo sa inyong pag-abot nga wala gyud kakulian. Praise the Lord. So ang ako ang wishes ni Tio. Sa gyapon nga ang Dios maghatag kaniya lig-o nga pagtuo, lig-o nga puso, o malipayon sa iyang mga anak, malipayon siyang mga apo, malipayon siya sa iyang mga silingan. O gabaw sa tanan, ang grasyang panalangin igabukbo sa tibok pamilya Villanueva. O tagaan ka sa daghang katuigan sa Dios, samtang makiuban ka sa imuhang mga anak ug apo. O usab sa mong minahal sa kinabuhi diha kay ang duha na imong isa, happy birthday ninyo duha. O mo ta akong wishes, God bless you. Ayan, daghang salamat, Pastor. Alright, daghang salamat, Pastor, sa iyong manindot nga birthday wish sa tang celebrant. Sige na po, sige na po. Alin na, ma'am. Sa ngalan ni ma'am. Ayan. Kinakos lang binalayi. Sige, binalayi, dara. Nag-iisang binalayi. Sige lang ko rin po. Wow, panakalo rin na bata. Ba, klalo, marami kang kagwapa. Amerikana. Amerikana, no? Si ma'am. Okay po, sa mo birthday wish kay papa ni mo. Hindi daw siya mag-mic. Sige na po, kanili madungog pa. Bulyo mo lang ma. Wala na, sige. Sige, okay na yan. Idol, ma'am. Mama. Idol, si mong kwan ba? Labing lang. No? Yes. Mas maigit tong kwan no. Nga na. Sa Yes, ako rin. Palagsak. Mana atong kwan ba? Ako na kita. Kita magdadaog. Ay, ang mic. Ang mic, ang mic. Man ang mic. Lulo, di mo. Lobat ang mic. Lobat na ka. Pag si Lolong siguro ang mic. Di man madungog ang tingog anay na naman eh. Ano pa doon? Ay, anak. Ay, toragin. Saktan na yun. Ipadol, ma'am. Saan kita? Ipadol. Ma'am, ipadol sa baba, ma'am. Ano to? Sa to. Sa to. Happy birthday. Ha? Happy birthday sa akong butan nga. Lolo. Papa. Gini. Lolo. Akong butan nga papa kay kaduha. Og sa ako pong mama kay kaduha. Sara man. Oo, ano pa guys? Wala tulong. Si mong sister-in-law. Kay Ma'am Arnie. Pasalamat ko ko. Ang mic lagi. Arnie. Nga iya yung itagaag sa Prisa. Iya yung pinakamahal nga papa ug mama. Salamat gini. Sa'yo kong Happy birthday ni papa ug ni mama. Salamat kayo ni. Hala, oy. Mo na to. Kay ka, ma'am. Okay na po. Dapat. Ayan, i-kiss mo, ma'am. Yung mga mamagpapa. Good news na pa na. Hala. Nabalit. Nabalit. Ikaw may pap, mama. Pinangan si ma'am. Alright, thank you so much, Mama Kalingaw. Mani si ma'am, ay. Alright, dagang kayo salamat sa imuhang cute kay nga birthday wish para sa imuhang papa ug mama. Alright? So karon kay wala naman siguro mahatag og wish, no? Kana pa diray pahabol? Napa mo diya? Sure mo ba? Okay, sige. Kay wala na. Nami another song nga gi-prepare. So, Kainit kay ma. dili lang siguro pa sa ba? Di na lang siguro or sa ba? Kay dagang prepare. Okay. Sige, kuha na lang kanang natay cake so atong abrihan ng cake then kantahan na tag happy birthday si sir. Okay? Sige. So apil mo kanta dira ha.
Sige, kay init man kayo, maulaw po may magpaduol dari kay na kami rin nakapayong. Tatay King! Happy birthday, tatay! Ready, kanta! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kanta! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, happy birthday sir. Unsa man imong birthday wish sa mga adlaw nga natawan karon? Pasalamat na po ko sa Ginoo na nga birthday na ko karon. 76 na ako karon. Oh, wow. Muna pasalamat ako sa Ginoo kanunay nga nag-uban siya kanako sa akong kinabuhi nga nanip si problema pero ang Ginoo nag-uban gyapon kanamo. Amen. Ay marana ako gipangahit sa akong Ginoo nga nag-uban niya ako kanako sa akong kinabuhi. Uban siya ko sa Amen. Alright, so sir. Happy birthday once again. Blow the candle. Tayo sir. Tayo pa. Yehey! Happy birthday! Another song. Ready? Saya pun mo. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Pila po ito dito? Ramapin. Kanta. Happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright. Thank you so much. Happy birthday once again, sir. Happy na kasi mong birthday karon. Sure ba? Sige ka happy. Si ma'am na yung kwarta, ikaw wala. Okay na? Sure ba? Okay, so happy birthday once again, sir. Alright, so aside from that, napamit pa natin pasabog pa rin po. Okay na lang, sir. Tindog, sir. Tindog lang. Apilig, tindog, ma'am. Okay. Okay, sir. Aliw ko, aning bungot, sir. Birahan ng bungot, sir. O, kana. Hala, abti kayo si sir, oh? Wow! Ako na hapit, sir. Yehey! Bira! Sige, good, sir. Birahan again, sir! Kanta! Happy birthday to you. Ayun, happy birthday! Ayan, brag nalipay na gini si sir. Nanagaya ha. Alright, ikuri sir. Ikuri. Okay. Batog na cake ang gihatag sa mga kay nanay dira ang kwarta. O yan sir, okay na ni mo. Naangay na good mo. Hindi na ka nagselos kanay kwarta sa bouquet ni ma'am. Naapo na yung mga day. Di angay gid sir kay para di magselos ba. Kasi unya ang gabi, mura iwayan ninyo. Ikaw ha, kwarta ko wala. Anyway, so happy birthday once again. Happy na ka sir? Lipay na ka? Okay, so usa may makadungag sa gata ganig surprise sa imong anak. Pasalamat po kay Sige, unsa man imong ikadungag sir sa imong anak? Nagahatagan ni. Salamat po ko nay. Nay katuon karon nga nay ipadala nimong surpresa gikan sa ako sa akong birthday. Dako jud pasalamat sa Ginoo ha. Ila pa rin ang akong hinikanan. Kaya kami mo hinikanan iyo. Sa ni kinitanan ni. Salamat jud ko dako imo kinabi sa ito ka layo. Gandong de na mo. Lagi mag-mic lagi. Lintan mag-mic lagi. Na-surprise ra ka sir? Basta na ulit sa birthday mo, mic nila. Salamat, tingnan ko pa. Kaya wala magla.
Ano, buhatang hulugan ni sir. Okay na sir, kaya nasay to kanay mo luha is luha na siya sa kalipay, no? Siyempre sir, badyo ka gadahom nga nagit po'y mabot karon. Okay, so ma'am, ikaw ma'am, unsa pa imong kadungog ma'am sa unsa inyong gibati sa gihatag nga surprise sa imong anak karon? Tagaan mi ni Arnie kung pasalubong. Mike. Sige. Ni, napasalamat ko sa Ginoo nga tagaan mi ni mo may panglawas. Kwarta niya. Horse. Karon din ni makalisod-lisod ni. Salamat sa pang-red horse ni. Sod na mong bana ni. Utang ni, mabariya na. Sabi na sa iyo mga igsoon. Ang bilang Asa man ang Mike? kay kapaskot lawas. Alright, thank you so much ma'am. Hey! Alright, so daghang kaayong salamat. Happy birthday once again. So karon, kinahanglan ginatag dance floor. Eh, bante lang sa gamay, sir. Okay, bante lang gamay. Kaya namin dance challenge. Okay, ready? Prepare ha, prepare. Partner, hataw, good mo. Dapat hataw, okay? Okay, ready? Okay? Pak! Pak! Hataw! Ready? Pak! Pak! Hataw, good! Ay mong palubig! Sige pa! Sir! Go, sir! Hataw mo! Hataw mo! Sige pa! Ladder! Pak! Pak! Aduhan na lang! Hataw mo eh! Tayo ma'am! Isa ko sa action ma'am! Last! Final performance! Sige! Pak! Pak! Alright! Thank you so much! Palakpakan niya naman yung sarili niyo! Ayan! Nagkakaing salamat sa inyo hang pag-participate. Grabe! Mga dancer dyan. Mga dancer, mananing mga taga-upper jog. Ma'am, lingkuri ma'am, sir. Okay na, okay na. Okay no, so nagkakaing salamat sa inyong tanan, especially sa mga taong anadiri karon. Nakisaulog sa adlaw na tawhan ni sir. O nag-participate, especially sa tuwang pagsayaw, no? Para mahimong bibo, mahimong happy. Ang atuang pagsaulog. Okay, so happy na ka sir? Ikaw ma'am, happy ra? Okay na mo, so wala na may kadungag sa inyong anak na naghatag ng surprise? Napa, wala na? Sakto na. Okay, so nagkakaing salamat sa inyong tanan and once again, especially sa mga client nga si Ma'am Arnie Villanueva for the third time for choosing and trusting everything surprises. Thank you so much, Ma'am. O naside ko nga dihil lang kay kaning surprise ang mahitabo dali na pagidaghang surprises. Okay? So, in behalf of everything surprises, naaday sa may declaration sa inyong adlaw katawan, sir. Dalagon kayo ang Dios nga nakaabot pagid ta, naka-celebrate, nakasaulog ta sa imong ika-76 ka tuig, no? Sa imong adlaw nga natawhan karon. Nag-decide ko sir nga ang Ginoo always na maghahatag sa imong og good health. Mayong panglawas sir sa para at least di ba sa imong panglaw-adlaw nga buluhaton makalahutay gid ka sir. Okay? Og nasayod ko nga dili lang kay kani nga birthday ang moabot sa imong kinabuhi og daghan pa gid nga birthday ang ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi sir. Nga magsaulog ka nga magmalipayon magmalinawan uban ang gugma sa tibuok pamilya no? Especially sa inyohang panag-uban duha ni ma'am nga bisan tod layo inyohang
anak nga naghatag ani nga surprise, di ba? Gipabati gihapon niya sa inyo ha. Ug unsa mo niya kay igugma, unsa niyo makalakapalangga. Nga bisan dugay na siya kauli pero gahuna-huna gihapon siya sa inyo ha, sir, no? Sa ingon ani nga pamagi at least naka-celebrate, nakasaulog siya sa imong adlaw nga natawhan karon, alright? So once again, sir, happy 76th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si sir. Yay! Alright, okay na sir, ma'am. Bye-bye din flying kiss. Bye-bye. Bye-bye, sir. Bye-bye po. Bye-bye. Dali lang to, sir. Bye-bye. Flying kiss. Come on. Give on. Alright. Bye-bye. Dali. Bye-bye. Bye-bye po. Tara, tara. Bye-bye. Okay, dolme mo, dolme. Alright, bye-bye dito. The pastor. Bye-bye. Dandahan. Bye-bye. Dandahan lang. Okay, bye-bye.